Human sa mga pamahayag mismo ni Presidente Rodrigo Duterte nga kinahanglan tumanon gayud ang pulisiya sa national government kabahin sa mga muuli nga mga Pinoy gikan sa abroad. Nakahukom si Gobernador Gwen Garcia nga ipadaplin usa ang iyang giluwatan nga Executive Order No. 23. Ang maong EO nagpahinumdum sa publiko ug sa mga ahensya nga nagpatuman sa Ordinance No. 2021-04 sa probinsya o ang swab upon arrival policy nga adunay nagpaabot nila nga kasong kriminal ug administratiba kung dili nila kini ipatuman. Apan giklaro ni Garcia nga ipadayon paghihapon ang pagswab sa mga muabot nga mga pasahero nga OFWs ug ROFs sa unang adlaw. In deference to the President, I am announcing right now that the executive order that I issued, EO 23, yesterday, reminding all heads of government agencies that the provincial ordinance was in effect and reminding all of the possible criminal and administrative charges that may be filed upon violation of such ordinance. This executive order I am now setting aside in deference to the President, even as we look forward to the scheduled meeting on the 28th of June with Secretary Duque and the same technical experts who had advised the President last night as regards the need to strictly implement the IATF guidelines. Apan gipasabot ni Garcia nga tungod sa mando na mismo sa presidente, mamahimo nang napulo ka adlaw ang pag-istar sa ROF ug OFW sa hotel isip quarantine ug iswab pag-usab sa ikapitong adlaw isip pagtuman sa IATF guidelines. Hinuon mapasalamaton si Gobernador Gwen Garcia sa presidente kay mipasalig kini nga ang nasudnong kagamahanan na ang mobayad sa balayranan sa hotel sa mga ROFs nga kanhi nagbayad gamit ang ilang kaugalingong kwarta. Dini sa Sugbo, libre usab ang swab, dili lang sa mga OFWs, apan apil na ang mga ROF sa una ug ikapitong adlaw. And for this, allow me to thank again the President for announcing last night that the ROFs, aside from the OFWs, will not need to pay the hotels since this will be answered for by the national government. This certainly lessens the financial burden of our ROFs. Malaumon gihapon si Garcia nga ablihan sa mga medical experts nga gipanguluhan ni Health Secretary ang ilang panghuna-huna kabahin sa protocol sa lalawigan. Gikatakdang moanhi ang maong mga eksperto karong Hunyo 28 aron tukion ang protocol sa Sugbo ug ang ilahang protocol nga gustong ipatuman. After all, we seek to find common ground in order to reach a solution that considers all factors. Of course, safety and health, as well as human considerations and financial cost. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.